Sa pagsugod sa hot and dry season, pipila sa katawhan miingon nga saktong higayon na unta kini aron magbakasyon. Apan tungod sagad sa mga goods and commodities, midungan sa pagsaka sa presyo sa lana, mas pilion na lang nila ang magpahangin sa electric fan sa panimalay. Mao ang Cebu Tourism Officers Association Consitoa na balaka sa posibleng pagkunhod sa turista nga mobisita sa mga tourist destination sa Sugbo. Si Sitoa President Earl Vincent Endab mipadangat nga sagad sa mga turista nga mobiyahe aron magbakasyon, mga langyaw kaysa mga lokal. Ang adjustment ng nato ani is, for example, part manggod sa canyoneering package is kining ato ang food. So since ang serving niya is money siya certain part, pero karon tungod sa increase na ang presyo sa palaliton, so medyo lesser na ang serving. So diya ta ni adjust gamay no kay para at least dili po ta mo increase kay burden naman yun siya sa tourist ang pag-increase sa plitihon. Dugang sab ni Endab, nagkadayang marketing strategy ang gihimo sa pipila ka mga tourist establishments sama sa discounts, pag-adjust sa ilang rates o updated packages. Misuway og kuha ang MyTV Cebu News Team sa pagpakisayod pila na ron ang ideal budget kung musuroy sa nagkadayang tourist spots sa Sugbo. I think magdagan siya 10K. Oh, mga anak something. Kaya may muhangyo man siya kay kuan may aside kay bas labi na mga albuan or mga inana tourist spot yun siya so Then DIY sa food kay magluto jud inyo. Gani ang taga Bohol nga si Lucy nga may bisita sa Sugbo, mipadayag sab base sa iyang kasinatian. Mag-budget sila og 5,000. Murag feel ha okay na ang 5,000 kay ang plitira pa gikan mo ko sa Bohol. Ang plitira na is nara sa 430. So ang imuhang nabilin nga budget uban is imuhang pang hotel or imuhang panggasto-gasto sa mga rides diri sa Cebu. Bisan sa managlahing budget tip nga akong nakuha, pareho silang uyon nga kung gusto makabarato-barato, mangita daan sa online og barato nga kastayhan apan siguraduhon kihapon nga kini legitimate. Kini human ang Sitoa mipadangat nga subay sa Holy Week, adunay usa ka establishmento sa Santa Fe, Cebu ang gigamit ang identity aron mang scam sa Facebook. Nasayran sab nga adunay napulo ka mga scam pages ang namatikdan nga namiktimas sa mga resorts sa lungsod sa Santa Fe ug Badian. Mag-formulate or mag-come up with a booking system nung si province ang mo dala pero ang mo input sa mga data is coming from different LGUs. Sa pagkutlo ning balita, nipadayag si Endab nga makig-alayon siya karon sa Cebu Provincial Tourism Office aron sa posibleng paghimo og ordinansa nga mosumpo sa online booking scam. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.